Po. Tay. Umuti ka tao-tao tayo. Yaya! Diyan na! Diyan na! Diyan na yan mo! Pinatita tayo katulungan. Sir, adatuyak ruwar agdaldalas. Mayat man. Ay nga nga tatinakan natataatoy katulong may. Gimagat Katulong pa diba? Yun na! Anya! Ay na! Apaw! Yun na! Ay na! Apaw! Nagsiksi ka magparot tiro tayo na kanong tupay ngay nga malmalpas day tangaroro tamo. Ay na apaw! Sir. Ay na! Agbuy-buya ka tinitflex habang agiruro out eh. Ni Sir Met, kasla agdadamo. Among sir, day tati kong punada nga multitasking. Apaw! Sana po dati katulong nga naalam eh. Ay na! Naguray man! Hindi tatasuot mo! Ay na! Naka-gown ka! Naka-high heels ka! Ano ata? Maki-Miss Universe ka! Ay na! Kinay-ala pero may muti pa nakabalko mo! Ay na! Ay naabaw! Nag-sunglass ka pa! Nakadakil dati pa yung mau! Awanti inay! Ay na po sir, relax. Relax sir. Inhale, exhale. Amuyo gamin sir. It's very hot sir. It's facial ko lang di kalman sir. Ito nga, nakaridubak pa isang hangko nga kaya sir nagkaroon tipeka. Ito nga, relax ka lang sir. Inak magkiditimplaan sir, tidos ka. Nabanugak nga nagparot ti ruot sir. Please, inka na sir. Ibahan ka nga romaniklamo ka di. Inka sir. Si Mission nila talaga datoy. A few moments later. Maya man, ka nakapanunod kang agpunas kada gitarwangan kintaw-tawa. Yes sir. Nakaaramid ka mo ilang tikus-kus tao, tatangal da. Basta ako mga kinanayaw na. Ay na, apaw. Masaya at sir kada kay ginatang ni sir nga kodik ko. Ay, adda, apaw. Sumalati. Thank you sir. Nagwa! Ang Diyos na ita! Hihaan sir. Hugay sa ulo mo. Di ba lang imbaga, nakitang may ininom ka. Ay na po sir. Hanak nga pabasulin sir sa nadi kayo nga nagdamag. Numaminsan agdamag kayo gamin sir. Anya? Common sense. Anya? Surmit. Ay napo kung si Mission kanya talaga. Ay napaw, gusto man lang tatan, hindi ka man laglutaw. Ay napaw, tanay, mabisina ka. Ay napo. Ay sir, anya nga iti ilutok sa Conforme, madam. It's up to you. Basta jay na imas, Basta jay na imas. It's up to you. It's up to you. Ay na. sige sir, garod. Relax. Ate nga sir ko na Isirak mo garod sir, day taglino si Rem. Tagluto at. Consumption ka talaga. Ay Sir! Manganan! nagpuraman? Nakalutan? Nakaluto ka tayan? Bisina ka talaga. Sir, manganan. Bakit nagpartak na mga nakalutaw? Sigurado ka, Yes, sir. Sige, sir. Nagtugaw kayo, sir. Inapo. Relax, sir. Enjoy your meal, sir. Inapo. Naa! Tanda na tayo! Tanda na tayo! Si Dayo, sir. Ina! Request mo. Ina ko nak! Magluto ka, tinaimas nga si Daay. Tay, naimas nga si Daay. Ano na tayo? Ala, sir. Kinuso mo ti-request you, sir. Dati kong punakon at dati demensyo's you, sir. Di ba ko na
It's up to you. Oh, it's up to you. You just follow your instructions. Kunak, it's up to you. Nuwan niya di iluto. Basta naibas. Ay na. Talaga, agyung demensyos ka, sir. Talaga. It's up to you, kunam. Sir. Sir. Kami maray. Adaman ti bagak, adaman ti request ko, sir, please. Ano ba request mo? Sir, mabalin nga sukatan nyo di pom ko. Anya. Adi 5 inch, sir. Kasi ano kikas na lang kiimpis di pom ko, sir, ko. Madiak nakaturog, sir, di rabi eh. Nagsakit ti bukod ko, promise. Kababayin pa yung magkanya, Mike. Sir, Kami sir, maray. dapay may isa. Ay na. Di ka pala mawawalan ng request. Sige na, sir. Nyamanday ka na. Ay, sir, di ba pang 4 days ko kanya yun, sir. Hindi lang mabalin nga ingato yun di sweldo ti 15,000, sir. 15,000! No, mo kaya, sir, 20,000 latay. Sige na, sir. Sige na, sir. Patay mo na. Patay mo na. 20,000 lang, sir. Ay,